Hello guys! Welcome back sa among channel! So kaya naglakaw-lakaw kami dito sa among neighborhood. Musubay mi dito sa kuan sa ni? Mga naman na, stock up. So karon padong mi sa Roosevelt Avenue kay na dito ang mga Filipino stores kay ambot mo palit siguro Goldilocks Red Ribbon. Mamon, ang gamatoy ay unsam lang gamatoy, oh? Ay, hayag. Is it true? Ay, kabaw ka, muna na mag-aircon karon kay 70 degrees o 21 degrees Celsius. Pero, para na ito, mag-init na kayo, no? Mag-init na kayo. Naginani ko kayo para dili ma-burn akong skin. Oh, alimuot eh, grabe. Hawan-hawan dyan. Exercise na to, Dad. Lagi exercise sa dida. Kinanambok ng maayo. Sa una ka itong mag-commute rin ni free na iwang grabe ang steps. Tinood. Hi guys! Alright, so nami sa Merit. Mura siya Indian nga turo-turo na. So atong tilawan karon, atong tilawan kung lami ba lang pagkaon, no? Pero usually ba mga Indian spicy ba yan, no? Pero lagi ba itong tanaw? Shout out to Ate Cherry! Siya ang nagtudo diri nga murag na daw turo-turo nga Indian. Kuya tayo, kasabot niya sa order. Nagpataka rin ito ang order. Okay, taraw na ito if maabot ng pagkaon. Okay, yay, thank you! Ano yung mo? Ay, na spoon! Yes, Mikey! Okay, bawal siguro siya nga... Matagi siya breaded. Ako, sa pabugnaw kayo init. This, i-dip man na, no? This is the beef biryani man na ay side of kuan. Because didugon man ang tao. Wow. Wow. We'll just get it. Tikka masala? Yes. Wow. Thank you. Thank you. No. Dad, put it there. Thank you. Okay, Dad, give him that. Naghilak per gakaon. Sus lang atong isa kagamatit. Ako rin mo gat dad tilawi lang saan mapagkaon. So, maling tikka masala, chicken tikka masala. Tilawi daw ang curry, dili halang. Ang tikka masala, slight ka. Kana daw, kay tanaw na to si makaon ni Mike. Halang ang duha. Kaning biryani na lang iya ha. Okay ang biryani. So as of now, grabe kadaghan ang tao. Lami ha, lami. Huwag binuang, lami. Ay mo man ni siya i-dip. Mike, you want some? Tara ka. Ay, nag-dry na. Suko man siya. Kaya tani i-grab man. Init kaayo. Lami sa tikka masala. Mara kumaingon. Authentic ba ni dili? Napay daghan nga gusto na ko tilawan pero mahadlok lang ko basig dili ko kauyon. Kani lang kay familiar mo ta chicken curry, tikka masala, biryani. Okay, let's eat. Alright, si Mami. Tilawan niya ang chicken curry. Lami kayo sad. Pitin, daghan nagtao guys. Balik-balik na sa nga rin. Ako muna kung ganun, tikka masala. Kung kaning roti, ako i-dip din sus kabiha, babe. As in, panalo. Ang gamatoy ay nangayog roti. Gigunuhan siya, no? New favorite spot, unlocked. Kikibaw man sila, dili takuan mo, nagyatagan tag spoon and fork. Kaya sa kwatag naan bread, niya ito i-dip din eh.
As in, panalo yung kayo. Oh my God, it's so good. Musta na, Dad? Ako busog kay ko. Diba, di kan ta itong kaukang. Ang sakit ito, Thai. Sai. Karoon kay nag-Indian, tas sa Amia, tanan. Magmadamgo ko ni permining tika masala nila. Si Michael kay giganan silang roti. You love the roti? Init lang kayo, Dad, pero hangin na mga ano, ba't lami kayo? Uy, butan ang mga ayok din niya. Oo, butan kayo. Tabangan gud me. Lagi. Ay, busuga, oy. And this is very, what's the name? Rasmalai. Rasmalai. So this is rasmalai. They only make it here. So this is milk. And the inside is sweet. Oh, okay. Thank you. How is it, Michael? Yummy? Pila, Dad? 34.50. Kabarato ko! Oh my God, yung sa sweet daw may something pero milky siya. As in, Sila ra daw gahimo anit sa tibok New York. Ludod. Tidog. oh my God, kuhan kayo siya milky nga, creamy. Oh. Hindi kayo makita ang kuhan kayo tungkol dito nasa ilaw, magban, pero lamin siya eh. Murusog ko ng mango float, gaway mangga. Luoy, no? Bita pahuao na na, Dad. Gusto may magpahawa. Katawa ata agad. Hindi ka gipalakaw, ay gipalingkod ba nila daan, Maru? A few moments later. Okay guys, so namin sa Red Ribbon, nag-buy mi og mama ni Michael og halo-halo. Halo. First time si Michael makakay og halo-halo. Si Dad, hatagi Dad. Ito, honest review sa halo-halo sa Red Ribbon. Tagpila ni Dad, $7 kasi mga almost $8. Yan naman. Magulay sulod. Walay sulod. Mag-finding sa hog. Gani. Okay guys, so pauli na sa palay. Kusugan. Lamig kaayo ang food. Nagbahay kung ano gahalo-halo ta dad kay walay sulod. Sakto gid ay no, dapat nagkuha na lang ta sa gugulaman sa kapamilya. Mas daghan pag sulod. Gano'n na itong ice. Few inches later. Happy ka na siya mga friends. So, muna og lami guys, kay drop na na mo ang kuhan mail sa ubos. Dito nga na dito yung ballot box. Dito ballot box. Outgoing mail na. Lipay, ay, kinakakuyog. Lipay kay kinakakuyog. Kana diya, bebo? Kanang outgoing mail. Di, tagak lang taas. Kana, sa ubos. Oh my God, ignorante si Mimas. Okay, done. Yay. Okay. Saka na balik. Let's go. Sige. Let's go. Alright. Morning labi na mo. Press. Yay! Go! Yay! Mwah! Yay! Again. Flying kiss. Yay! Meanwhile, tomorrow. Sa Costco, mandi man jud siya mulakaw. Ay, sod sa kuan eh. Siya ganahan diri gahilak-hilak daghan sulod kay ganahan siya muduwa sa kasyo. Oh, ganahan siya naman anything plastic unsa ba na. Michael. Alright guys, abot namin. Umana namin nag-Costco no, dali kami dito. Nya H-Mart niya karon padong na ta sa Chuck E. Cheese kay si Michael paduaon na sa namo para maluya bib para matugon niya. Mao nang technique, ha Mike? Okay, si Daddy kay mukuha na sad og ball.
Yay! Yay! Michael has a ball! Yay! Okay, Michael, go down. Yay! Michael has a ball! Yay! Check si Daddy pila atong credits. Ay, duha na lang guys. Atong ticket sa 13. I-claim dito ang ticket. Kung naitag 13 na to. Ay, size. Mga ano, oh. Ito lang, baka. Natay duha lang ako. Sige, ato na siyang pa kung anon pa i-ride. Sige, sige. Go, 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 go. Go with Daddy ko. Come here, let's go, let's go. Alright. Gira ta magdugay kay atong meet. Let's go, let's go. Yay! Michael, go to Daddy. Lagi lipay kayo. Come here, Michael. Michael. Michael, let's go. Yay! Let's go, let's go. Okay, go there. Pag ipa-ride siya og ride. Wa, nindot kay way tao. Kitara. Ay, naa pa din. Walay samok. Na pa isa ka bata diha ay. Go, Mikey! Good job. Go there kay mo ride ka. Kisa ka ng Chuck E. Cheese na lang, Dad, no? Or do you wanna ride? Okay, okay. Let's go, let's go. 1, 2. Blast off! Okay. Oh, good. Yay! Kuyawa, Mikey da. Mikey, hello. Ay, datrapo yang baba dad. Na yung mga milk. Ay, sus. Ang kamot lagi gamit ni dad. As in, kita kasi yung naong lipay yung guys siya. Push the buttons. Push the button. Yay. Okay. Done na. Yay. Yes. Where else do you wanna go? This one, Michael, this one. This one. Octopus, oh. Okay. This one. Okay, sit down, sit down. Wow. Guniti siya, Dad. Guniti. Wow. Michael, so brave. Hi, sis. High five. Go, Michael. Go, Michael. Go, Michael. Go, Michael. Nag-look siya. Uh-oh. Murag too much siya kaayo. That was your last credit. Sayang nga. Sige na lang. Ay, di. Mag-ana-ana man di ka, oh. Okay, basig na ani ticket. Si Mami na lang magduwa, Mike. Nay. Yes, palakwa-lakwa na lang na. Mikey, are you happy? Are you happy? Ganahan ka siya sa iyahang ko. 2 hours later. Abot na mi balay. Kuyawa na mong macho. Kuan ay, nga baby. So, nipalit mi sa Costco guys. Og manok, tomato, sushi kamami, kani nipalit na mi aning bingray kasi H-Mart na ni siya. Kani sa Costco kay magplano mighimo og unsa kay ni mami? Like tacos. Taco. Palit sa may kaning cholula salsa. Si Lucky Blue Smith kay gahimo siya. Unsa ang gibuhat? Kanang pickled onion. So ang pickled onion eh. So kailangan siya kanang igagmay og kuan. Nya butangan og asin og suka. Asin og suka. Okay, Michael. Sana man ay muhang kuan diha. Kuchaga. Let's go, let's go. Dali, dali, dali. Watch the movie. Watch the movie. Balita atong pot dad pakipas lang. Katong pot. Asa na to? Kani di ay. Among itanom ang kalamansi ane. Kani
cilantro ni pero amo siguro kuhaan na og gamay nga yuta. Kay di ba mami ato makitaan sinako ka sa yuta. Di dako kayo. Gamay mo kailangan. Mao na kato na lang. Dili kato mas dako ana. Kana. Uy, nagapila-apil. So, mga guys, katong atong rotisserie chicken. Gikuan-kuan ni mami, ginagmay niya. Na kaning 3 cheese din na lime, na radish, na tocino. Pwede nga po, suwayan na ito isa sa kuan. Okay. Filipino man ta. Yeah. May pickled onion. Kuan, tocino. O salsa. Pico de gallo. Pico de gallo. So si Mami rin nagbuhat ani from scratch. Inspired by Nara Smith. Kinsa man na? Si Lucky Blue Smith sa TikTok. Mga models man na sa manisikat sa TikTok. Ano na, inito na. Siguro lagi. Di pa na init eh. Pila ka buok? Mga duha akong kanon siguro. So duha ko na. Duha sa limo. Salsa. Alright, so manana guys, no? Kung sabi unahon na to, ani, ang meat man, di ba? Padara. Ikaw raman jud bahala. Meat ang unahon. Gana ka, sige ka na lang. Inita. Ika na imong plate gamita na unsa. Inita. So, kuwantag Mubitaw ka na nga plate akong gikondad kay gamay man. Kuwantag manok, niya human ana kay ato sa butangan o kaning baboy. Baboy na. Ayaw i-mix. Sige, di lang sa i-mix. So, manok lang sa ato, nahon ron. Yaman ana. Ano din mo? Ano sabay sunod na ako buhaton? Pico niya, kaning... Kani. Bisag, unsa raman jud ba? Unsa yung ganahin? Pickled onion na siya. So, yung gibutang aning pickled onion kay suka o kuhan. Lime. Ay, lamonsito. Katong gatag natin cherry. Niya, lime o kanang pico de gallo. Kanina dayon? Okay. Daganon ba? Gamay lang. Ikaw bahala, oy. Daganon na dito. Imong desired taste. Wow. Human, unsa pa? Cheese. Nya human ganang ka magbutang ko radish. Atong daganon ng cheese. Ibud-bud. Biskot ay. Ana. Ako pa'y ga-camera, ako pa'y ga-tabang. Okay. Alright. Nya, lime, butangi og ang radish. Okay. Pila ka radish? Ikaw bahala. Ano mangutana ka na ko, dad, nga imo man ang desired taste. Naman kanina dayon. Nya, pwede ka mo butang aning salsa if you want, but if you wanna try that first. Ako sa iso, ayan yung nani sa... Notoy audience ay nagtanaw. So, unsa man siya, burrito or taco? Taco nino? Ang burrito, dad, kay kanang naay mga kuan, naay mga rice. I mean, the way... Taco na siya. Okay, kuan ba? Taco. Sige daw ba? Actually, muna ako nagpalit sa kanang mga food cart bitaw na taco. Mga lasa yun. Kisa pico de gallo, manai daw ugon. Kaya sekreto ba is dudal ako cilantro. Lami ayo. Ang uban butangan nilag tahin nga kuan wala man tay tahin so vinegar, salt, pepper. Ako rin nagpanlasa ana. Daghan na kayo ang lime akong gibutang dad. Sige lang kay unya akong gutomon ka. Oh, lasa kayo ha. Sabi no, lasa kayo. Kain ka? Michael! He will eat koan chicken. Dali, come here. Oh, manok ka iya. Come here, Mikey. Ato manihog doon ang chicken nun. Dali, come here. Eat chicken na. Mikey. Go. Dili siya. Wala, ganahan siya taco. Ganahan siya taco. Okay, mami na mo eat. Sorry, hugaw kay mong background, guys. Sunod dad kaning tocino. Panalo yun. Suwayan ako sunod ang tocino, pero sige lang, kapakakaon na si mami. Nag-ground to na si daddy this time, kaya ka lang marag tocino. Yun, diba? Akan suwayan kung unsa ang lasa kong tocino ikuan. Do, dili niya siya Mexican na kuan naman siguro, pero suwayan lang. Mo nang taco, nga na ang taco. Wow. Lahi sa siya kuan kay more bitaw
ang Filipino food mo kaya medyo tamis-tamis. Kagon, ang Mexican food is more on kanang Aslom. So more nag-mix, more sweet and sour. Per lami. Lami sa ba? Wow. Gabi ha guys, ambot kasi katudlo ani niya musikado abli sa puertahan. Kana mo tan-aw na siya namo ba nung sus na kay bawo na lagi. Di na baby. Oh, sige lag-abli siya sa puertahan, no? Murag to.